carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you. Ang basahon sa Biblia sa unang libro ni Moses, Genesis Kapitulo 5, Cebuano. Kini mao ang basahon sa mga kaliwatan ni Adam. Sa adlaw nga gibuhat sa Dios ang tao, sa kasama sa Dios siya gibuhat niya. Lalaki o babae iyang gibuhat sila, o gipanalanginan sila, o gitawag niya ang ngalan nila og Adam sa adlaw sa pagbuhat kanila. Og nakadangat si Adam og usa ka gatos ug katluan ka tuig, og nanganak og usa ka anak nga lalaki nga liwat kaniya. Ingon sa iyang dagway og nagtawag sa iyang ngalan, si Seth. Ug ang mga adlaw ni Adam, sa human siya manganak ang Seth, 8 kagatos ka tuig. Og nanganak siya og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adam, 9 kagatos og katluan ka tuig, og namatay siya. Og nakadangat si Seth og usa ka gatos og 5 ka tuig, og nanganak kang Enos. Og si Seth sa human manganak kang Enos, nakadangat og 8 ka gatos og 7 ka tuig, og nanganak siya og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Seth, 9 kagatos og 10 og 2 ka tuig, og namatay siya. Og nakadangat si Enos og 9 ka tuig, og nanganak kang Kainan. Og si Enos sa human manganak kang Kainan, nakadangat og 8 kagatos og 10 og 5 ka tuig, og nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Enos, 9 kagatos og 5 ka tuig, og namatay siya. Og nakadangat si Kainan og 7 ka tuig, og nanganak kang Mahalalel. Og si Kainan sa human manganak kang Mahalalel, nakadangat og 8 kagatos og 4 ka tuig, og nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Kainan, 9 kagatos og 10 ka tuig, og namatay siya. Og si Mahalalel nakadangat og kanuman og 5 ka tuig, og nanganak kang Jared. Og si Mahalalel sa human manganak kang Jared, nakadangat og 8 kagatos og 3 ka tuig, og nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Mahalalel, 8 kagatos ka siyaman og 5 ka tuig, og namatay siya. Og si Jared nakadangat og usa ka gatos og kanuman og 2 ka tuig, og nanganak kang Hinok. Og si Jared sa human manganak kang Hinok, nakadangat og 8 ka gatos ka tuig, og nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Jared, 9 kagatos kanuman og 2 ka tuig, og namatay siya. Og si Hinok nakadangat og kanuman og 5 ka tuig, og nanganak kang Methuselah. Og naglakaw si Hinok kuyog sa Dios sa human siya manganak kang Methuselah. Og 3 kagatos ka tuig, og nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Hinok midangat og 3 kagatos og kanuman og 5 ka tuig. Og si Hinok naglakaw uban sa Dios og nawala siya, kay gikuha siya sa Dios. Og nakadangat si Matusalam og 1 kagatos kawaluan og 7 ka tuig, og nanganak kang Lamek. Og si Matusalam sa human manganak kang Lamek, nakadangat og 7 kagatos kawaluan og 2 ka tuig, og nanganak siya og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Matusalam, 9 kagatos kanuman og 9 ka tuig, og namatay siya. Og nakadangat si Lamek og 1 kagatos kawaluan og 2 ka tuig, og nanganak og 1 ka anak nga lalaki. Og gitawag niya ang iyang ngalan si Noe, nga nagaingon,
Kini siya magalipay kanato sa atong buhat, ug sa kabudlay sa atong mga kamot, nga moabot tungod sa yuta nga gitunglo ni Jehova. Og si Lamech sa human siya mga anak kang Noe, nakadangat og 5 ka syaman og 5 ka tuig. Og nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Lamech 7 og 7 ka tuig og namatay siya. Og ang panuigon ni Noe 5 ka tuig og nanganak siya kang Sem, Cham og Japet. Kapitulo 6. Og nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tawo sa ibabaw sa naong sayuta, ug may nangatawo kanila nga mga anak nga babae. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios, nga ang mga anak nga babae sa mga tawo, nga sila mga maanyag. Nangasawa sila sa tanan nilang napili. Og miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tawo, kay siya unod. Apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos ug kaluhaan ka tuig. Niadtong mga adlawa dihay mga higanti sa yuta, ug sa human usab niini sa nahaduol ang mga anak nga lalaki sa Dios sa mga anak nga babae sa mga tao, ug na nagpanganak sila. Kini sila mao ang mga maisog nga tawo sa karaang panahon, ang mga tawo nga bantugan. Og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tawo sa yuta dako, ug nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tawo sa yuta, ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Og mingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sayuta ang tawo nga akong gibuhat. Sukad sa tawo hangtod sa mga mananap, ug hangtod sa mga butang na nagkamang sayuta, ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Apan si Noe nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehova. Kini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe mao'y usa ka tawo nga matarong ug hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Ug si Noe nanganak og 7 ka mga anak nga lalaki. Si Sem, si Cham ug si Japhet. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios. Ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Ug nakita sa Dios ang yuta, ug ania karon kini nadunot. Kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. Ug miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod anian na sa atubangan nako, kay ang yuta napuno sa mga paglugos tungod kanila. Ug ania karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. Magbuhat ka og usa ka arka sa kahoy nga gopher. Magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka. Og pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas. Og buhaton mo kini sa ingon niini nga paagi. Ang katas-on sa arka 7 kagatos ka maniko. Ang iyang kalapdon 5 ka maniko, ug ang iyang kahabugon 3 ka maniko. Magbuhat ka og usa ka gawang sa arka, ug humanon mo kini sa usa ka maniko ang kahabugon ngadto sa ibabaw, ug ibutang mo sa luyo ang pultahan sa arka. Ug buhatan mo og 7 ka hunta-hunta nga may salog sa ilalom sa ikaduha ug ikatulong hunta. Ug ako, ania karon, ako magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta aron sa paglaglag sa tanan nga unod nga adunay gininhawa sa kinabuhi gikan sa ilalom sa langit. Ang tanan nga anaa sa yuta mga matay. Apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo, ug magasulod ka sa arka, ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki,
ug ang imong asawa ug ang mga asawa sa imong mga anak uban kanimo. Ug ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanan nga unod, duruha sa tagsa kadagway, isulod mo sa arka, aron mga buhi sila uban kanimo. Kinahanglan sila nga mga laki ug mga bayi. Sa mga langgam ingon sa ilang matang, ug sa mga baka ingon sa ilang matang. Sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta ingon sa ilang matang. Duruha sa tagsa kadagway magasulod uban kanimo aron mabuhi sila. Ug magdala ikaw uban kanimo sa tanan nga kalanon nga ginakaon, ug tigumon mo kini diha kanimo. Ug kini mahimo nga kalanon alang kanimo ug alang kanila. Ug kini gibuhat ni Noe, gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya.